Ket dagiti ragsak di jenes na sukatan ti liday. Ti kawanan ti asawa. Baglangin tadda dagiti duang anak ko nga mga liwliwa kanyak ti jenes. Kasta nga siguro tin may kari nga mapasamak kin ni mamang pa kung kuno ti jenes. Umampay narikat nga waten. Ininot di jenes nga naawat kumitlati pa naglabas iti panawen. Numan pa'y nagiti katrabaho mi di ano bayag meten nga nabalo ka na Andrew, di ka mapanunot ti bumirok sa palin. No, saanin mo? Wala nga damit lagi siya ang damit lagi ti duwang anak ko. Ay nga nga ninakpeg manugangin. Tanto po ko, kung kunak di jenes. Wendy Jenes. Hindi pa naglabas di panawin. Wala, tuloy ko na tayo nagtrabaho. Ininot ngagsalog itipig sa di Jenes. Aging nga nag-retire akong ti trabaho ta masurok mga 50 akong di Jenes. Kung nagiti anak ko, ginanakan pang nadakamimot ti kwan, ti sumublat met nga agtrabaho. Ta nakapagturpos met agiti anak ko, di niya sa dapay asawa dan. Kasi kalata ti mangkit kita po mo ko nata ti Genes. Ala ka wala kong no, nag-shot kit din. Tadi kamot nga nasawa ko, ano ori ka dama gitu ya po kukunak di Genes kada kita anak ko. When di Genes diya ka mo no apay. Awan di arisgar ko nga mga sawan da adumit na kita babae di Genes nga kita katrabaho kidi adda pa ni atin Delia di Genes. Adda pa ni Evelyn di Genes. Adda pa ni Carmi. Adda pa ni Marian. Adda pa ni Leia di Jenes, adda pa ni Bilmang awan sumgar dudut ko kanya da di Jenes. Siguro. Napili siguro ti pusok di Jenes di sunga nila Edna ti pinili na di Jenes ti pusok. Oh my God. Mga no, kung tumang kuto da kita kung kunak di Jenes Hindi man nakalagip ko ti kuto, nalagip ko ni Andrea di Jenes. Kumusta mo nga ta ni Andrea kung kunak di Jenes? Kunak Jenes kita sus kasi ginalatangan niya ay ganap ta siguro dulat ta kuto na dahil kay kung di Jenes ka dulat ta kuto na Wendy Jenes dapat ikaruba mi at Jerusalem tinaga na di Jenes nga te kurso na ata kanya nga pagpakawan baka may sama ato do kuto na mandun tapi kurat na kung di Jenes. Wendy Jenes kung nagiti apok tanda sa guys sa anak na kita anak kundi Jenes lolo hintay mo na ay lolo dati hintay agpasyar kung ay kaya man hapok nagtakaya yung park tani J Plaza lolo yung buya tiya tini tay-tayam ka danog ay man hapok tentay ko Wendy Jenes
idedda kami di jay lagun di jenis nga agbuy-buya di jenis sa jay fountain pagamuan iti sidag mi di jenis sa abay mi at damit may isang babae ka na dami ito may apo na siguro di jenis may agbuy-buya ka na Bambantayan naman siguro tiya. Puna ko muna si Jenes. When di Jenes iti talyawek. Ha? Nakigtutak di Jenes. Nakigtutak si ka. Iti talyawek. Pagamonti malyaw met di Jenes ket nagsabat iti matami. Ay, nagsabat kano ti matada. Sino nga taray jay nga babae nga nakakigtutan ni Andrio. Idi agsabat iti matada. Sakbay, nga sublianan tayo. Pugtuan nyo man no sino. Nakita na di plaza. Dahil ito tikid daw ni Manong Andrio nga sunata. Napintas si katikid daw na. Ako na agribay sakto man idol titinto pulos maumag ko na. Sakbay kasublianan tayo pagkasalitaan da. Dahil ito yan tayo pintas nga sunata. Mamatika
Okay, dito tayo din tupulos maumat nga kanta. Okay, ako na kita. Okay, sakbay nga sublianan tayo di pagkasaritaan ni Andrio ken ni Andrea. Manang Andrio ken ni Manang Andrea. Kablawan tayo pa kiti papagayan tayo. Hi, Idol Prince Biado, happy listening. To Comadre Josie, Natividad Azido. Comadre Josie, happy listening. Comadre Miriam, rapa kong dodang, apa yung kita, icon mo nga kita. Idol Evelyn Tanggalin, siyempre, jay kasasar na, di siguro nga ni Andrea Sir DJ Nes, nakita na, apa nga nakigdot, kana na, okay. My God. And to Idol Lisa Arconado, happy listening. Stamet din ni Idol Jocelyn Batan, happy listening. Idol Rita Jimenez, Idol Latamin ang tanapimpintas. Okay. Ni Kawagis Janet. Okay. Ma'am Delia Pugura dito Italy. Idol Edna Hadlock. Happy listening, Idol. Kastamet din natin ko si Carmelo. Okay, happy listening. Ni Idol Vilma Domingo. Stamet din kini Idol Nids Garcia iti Riyadh. Okay, happy listening. Sa amin Idol Leia Dansalan. Okay, happy listening Idol Leia Dansalan. Dumdum kayo pala eh. May Idol Delia Castro and to aling Nalin Silvano. Happy listening. Okay. Sa akin ni Manang ko nga happy na iti kumatry ay kumunga na kita nagdadakkel. Hilaria Kahadawa. Okay, happy listening. Ating ko Hilaria. Naman pa yung naka-silent ka siguro. Okay. Stamit kin ni Kawagis Janet. Okay. Ilocano music lover. Well, Idol DJ Nes. My God. Well, Idol. Hello, good evening, compadre DJ Nes. Kastamet, Comadre Josie Alcid. Okay. Okay, happy listening. Ini ng Idol Leia Dansa. Good evening from Idol Prince Biado. Okay. Okay, tayo sublianan di pakasaritaan ni Idol ni Manong Andrio. Ako nagpindas niya, nag-shot niya na kayo. Nagsinsindur duday, di agbasbasa tayo. Katay nga tayo. Paisonda kasi niya. Naging tayo. Ayan po. Wendy Jenes. Wendy Jenes. Wendy Jenes. My God. Idol, data ka man eh. When ka nga when manin nga when DJNS ka when DJNS apa yang kasta ka. Okay, ni ano po ang trip niya. Trip ko lang. When DJNS. Ay, iti talyawek. Gusto mo iti malyaw sika. Nakigtutak. Kasalam amok da ito'y kunak DJNS. Kasalam amok. Kasalamat nakakita ti Alsem di Jenes sa ti babae tabay mi. My God. Na nakakita Alsem na di Jenes. Sabi. Samadlaw ko sila ti nakigtuk mga nagrupa na tapi nga na Alsem yata ti panagrupa ko na di Jenes. Lumampay medyo kumuro ulit tirupan. Na Alsem yata panagrupa ko na di Jenes. Wendy Jenes si Dimat Patak. Api sungta na ito eh. Na ito yan. Kinukunak di Jenes. Nga nakakita mo't latang kanyak di Jenes. Kaya medyo naisimen si ka. Medyo naisimen. Nga po tagay ay magkitapok di Jenes.
Kastamit ti apuna. Apuna kung naalta siguro na inasitga. When di Jenes inasitga. Inasitga tindi pagtugtuguhan na ti Jenes. My God. When di Jenes inasitga. Si Kani. Yak pala na ituloy di Jenes. Si Kani ko nakit. Si Kamit ni. Kunhala mo di Jenes. Di ba? Di ba? Andrea ako Andrew. Ano mo di Jenes. When di Jenes. Masala kami dati nakigtok nga duwakin ni Andrea di Jenes. Kunhala nakit. Sutin muna di Jenes. Ni. Kunhala nakit di Jenes kit. Nalinis, di pa nagsusot mo ta, tanang kasalay, di ka dulpot, kunana di, na, kuna mo di Jenes, ni apa yung ulan, desi mo tabo mo, di ka kurkuragrag, di ka kuto muna man di Jenes. Kunana, amo ka di pigpig sa amitin, di palaki mo palaay, kunana, si kamat, ikasama, di bagam mo, na wala di Jenes. Wendy Jenes. Lipatin ka pinapalabas si Andrea. So, lakit ti kunak Andrea ko na naman di Jenes. Pasit lang yung tinapalabas na gaya mo. Siguro ti ko na di high school tayo. Yan dati asin-sinuron. Bunya ko na makakita mo laing. Api nga kagayam to eh. Kinunak di Jenes kin Andrea. Atibat kami na po. Magawis nga may kami dito eh. O apong mapayad damo mano. Adhan. May sa kami ti anak ni katay di asawa. Katay di asawa mapay. Ay. Atidang istorya Andrea. Kaya ada kasukat na. Nato apo. Ket api nga si Kamet. Api sino gito nga dubing ka. Apo ko nagigay. Ket ni tayo mga beses mo. Manin Andrea. Ket dugmag istorya. Pet mo sa wen. Imununan ti nagbaling asawag ti Jenes. So yun balo kan Wen, kastamit ka. Wen, balo nakmet. Dapi agsaltak ti Jenes. My God. Dapi nagsaltak ti Jenes. Hindi magak ti balo. Ano kung kami nagtipay saltak, agdingig na mo di Jenes. Dapi agdingig na pati saltak di Jenes. Sa daguni. Nga makigiddan. Wen di Jenes. My God. Nawan ti saltik di Jenes dito ni Plaza Lagun. Adamat siya ka tayo pagtugtugaw mi tuk-tuk kunana kasalanan dali bagbaga di Jenes na nagsarak kayo na Andre ken Andrea kung kunana siguro kasi iti panagrik nagibagbaga dagi saltik di Jenes. Wendy Jenes inja man ang musika idol. Nagadudag ini bagbagak ini nga kurso nata kanya ini pailaeng ini medyo kapigpigsak pa di Jenes na tayo pan nakatayang sa samok ini di Jenes kas kada Leia kada ay kita babae nga naganak katay di Jenes mall ulitan nadadakis na di Jenes lang ito. Tatan di Jenes ken ni Andrea met tinapintas pa nagkita kun di Jenes hindi man ang muno apa. Wendy Jenes
kunamit yan tiya. So, hanggang nga asawa, agad utang aramit yung professional ka daw. Awan sumkar ka tutut ko kanya ta. Kung kuna na di Jenes. Magpaypayso. Well, kita ay manlaeng kung kunak di Jenes. No may karing agtugmuk ti dalan tandriya. Ngayon nga rutan diyo. Di pa siya nga napagpagadaang untapoy ay Wendy Jenes, medyo nagsabay kami nga nagkatawa. Kita mula hindi pa nagsinsinurdo tayo di tagkita tamanin ng Andrea. Wendy Jenes, kita mo lang nga ito. Nagsarak kami man. Sana nga kasalay di Jenes nga natin sinurdo ito. Damit edadmin di Jenes. Damit edadmin. So, nabayag naman nagpatpatang kami di Jenes. Pinagkagapom nga road kunak di Jenes kit. Nagkapuak iti Amerika. Tinala na ti asawa. Kasi kung kanya na di Jenes kit natay di Amerika ti asawa na. Na nakaasawa ka no iti kano di Jenes. Sumit laing ko na napudaw ka. Kasalay di nga ulitin man ni Andrea ko na anak. My God. Kasi ka nga rin may tingga. Hindi mo may initang aminin. So nga pimudaw ako. So laing nga ang kanga nadulpo ito yung kunana di Jenes. Wendy Jenes. Hindi tumakder ni Andrea nga panakon diya po na. Ay hanggang di Jenes hanggang tumapok kita di Jenes petinagan na diya po na. Ay ito. Di Jenes tinagan diya po na. Di Jenes pa. Di Jenes dati papagdangdang ka to. Api di Jenes pati. Wenta nang kumidadanak di Amerika da di. So di Jenes din panagang kukunti po. My God. Upay pa ito Wendy Jenes hindi kita nagtakter ni Andrea. Kalapsak pa'y laing sika kung tununag ko di Jenes. May pela si Pukul na. Noong pwede edad na di Jenes. Kita malagpay so di Jenes niya no. Maistimari ti bagyo rin edaden ket. Kung nalapan ang latas sika. Naubing latan di Jenes. Pag 60 kami di Jenes naubing lata. Naninis kudkudil na. Ang filter tirupa na di Jenes na talaga nga mabalin nga talaga di tao di Jenes kita talaga nga natin napintas di ay nasyat ti panang sistemar ti pagbagita di Jenes ang kadi yung no dagiti tagtan away ay susabo makita magitirupa na nga awane nga te ngisit niya saan kadi idol when ano man paypayso data. Wendy Jenes. Uri bumakitin si kanalapsat pa ilan Andrea di Jenes. My God. Wendy Jenes aping orgi para sa as moment. Para sa asti pa ng ibaga idol. Mamunta no mapil tagiting-tingig di Jenes. Masila talaga dati nalapsat pala ni Andrea no mampayag 60 kami di Jenes. My God. Kasi kami tayo doon ka pala gwapo mo na get. Pamit di Jenes medyo no magnakpa lang pala mapatalyaw kumit. Kaya niya pituloy na idol mo na Wendy Jenes ka na naman. My God.